May usa ka taong tapulan nga ang paagi aron siya mabuhi mao lamang ang pagpanglimos og pagpangayo og pagkaon ngadto sa mga tao. Usa ka adlaw tungod sa kagutom nanguha siya og mga prutas sa tindahan og iya kining gidagan tungod sa kahadlok nga pangitaon siya sa mga pulis niadto siya og nagtago-tago sa bukid. Og samtang siya didto sa bukid nasugatan niya ang lubo nga piang ang duha ka tiil og igo na lang kini nagkamangkamang naluoy ang maong tapulan apan sa kalit nakadungog siya og tingog sa liyon og nisaka siya dali-dali sa kahoy. Iyang nakita ang liyon nagtangag og karni og ang karni gihatag ngadto sa piang nga lubo. Nakahuna-huna dayon ang tapulan nga kadto gipakita sa Ginoo aron iyang masabtan nga kung giatiman sa Ginoo ang mga hayop unsa pa kasiya nga tao. Busa aning naog ang maong tapulan og siya ning balik ngadto sa syudad. Didto siya nagulat sa kilid sa dalan nagpaabot nga dunay maghatag kaniya og pagkaon. Duha ka adlaw ang nilabay apan walay pagkaon nga iyang nadawat. Naguol siya og niadto sa wise man. Iyang gisulti nga gipakitaan siya sa Ginoo didto sa bukid pinaagi sa liyon nga naghatag og karni didto sa piang nga lubo. Og siya nakapangutana nganong wala siya gipadalan sa Ginoo og pagkaon. Og ang wise man ning tubag nasayop ka sa imong pagsabot kung unsang gipakita sa Ginoo. Ang insakto gituyo to sa Ginoo aron imong masabtan nga gusto niya dili ka may sama sa piang nga lobo nga maghulat lang hatagan og pagkaon. Gusto sa Ginoo nga ikaw may sama sa liyon nga mo'y mohatag ngadto sa uban sa ilang gikinahanglan. In life, hinumduman na to kanunay nga bulahan ang maghatag kaysa magadawat.